Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ay, sa ato pa? Ay, tuhog na di siya. Oh, unsay tuhog na teryo? Human sa inahan, ay sa anak na pod. Teryo. Magkasita na imong kahimtang selbong. Maunay ginaingon. What Bong wants, Bong gets. Ibang may pera, teryo. Tinuod yun na, sir. Kay kadtong inahan, murag nagpangita man nimo. Ang babae nga makatilaw na ako, teryo. Magpangita sa akong address. Huwag mautong inahan ni Atina. Yes, teryo. Ako kalabas. Sabay to, sir. Murag doon ay nahog. Irig man di ay, sir. Nakakita ko. Basidog ba hindi ko laga-ilaga, sir? Oh, okay. Buhatan ang gisugo ko kanimo. Kinahanglan nga mulampos ako sa pag-angkon kang Atina. Lihok na teryo. Oo, sir. Ipaniguro ko kanimo, Atina. Nga dili na ako matuhog ni higayuna. Ikaw na. Pero ayaw kabalaga. Tungod kay di ko ikaw pasakitan. Atagahan ko ikaw sa tanan. Ug mahimong iit sa pera nato ang imong inahan. Ikaw ang mamahimong hara diri kanako, Atina. Atina, inday. Ila alade kaliha. Di lang gihapon ko diri manong. Sa imong pagbiya diri ra ko. O karon nga tibali ka, di ara gihapon ko. Si Sir Bong manong. Asa na? Buwan ito karon. Okay. Biha ang taon na kahaka, gipaandam ko ni Sherbo o inyong lami ang pagkaon. Mao ba? Sige manong. Sige, gihakaw na. Pabuta tila nga ko ang damon. Para kanimo kang Serbong. Atina. Oh, sir. Kumusta na? Wa pa man ang meeting? Mahuman ako rong tataon pero gusla ko, gigutom ko. Inungdan nga nagpaluto kog lamian nga pagkaon ni Teryo. Mao ba, sir? Ayaw pagpapas mo, sir, ha? Dili makayo sa health. Yes, Atina. O samtang magpaabot sa luto ni Teryo, lingaw-lingaw na tagtanaw sa lida. Oh, sige, sir. Aron, dili ka laayon. Oh, magpasalida ta. Oh, Atina. Okay ka ra? Unsa ning salida ha, sir? Medyo for adults only. Oh, Okay ra nimo? mao makanigusto nimo, sir. Okay ra ko. Okay, good. Mitutok siyang maayo sa salida nga nagromansa na. Huwag na.
Gibutab. Hala, uy. Nakatingog si Athena. Grabe. Oh, na-interest siya. Kini. Mao kini silbing warm up. Athena, Yes, sir. Oh. Hala, uy. Grabe. Athena. Ni kamang ang kamot ni sir sa kupa. Athena. Sir, Iyang gikuptan ng akong kamot. Iyang gikumot-kumot. Oh, mauna ni. Mauna ni. sir. Athena, Muadto na ako sa CR, sir. Muadto na ako sa CR. kuyugan di ka. Ayaw lang, sir. Okay ka ra? Okay naman ko, sir. Oo, sige. Pagdali ha. Oh, sir. Akong gipos ang salida. Maayo na magkakita yun siya. Aron mo samot ang iyang gibati. Sa dihang may kamang ang akong kamot sa iyang paa. O gigunitan ng akong kamot. O gunya. Iya kining gipislit-pislit. Tua. Miadto sa CR. Pabuton ako. Pati nabalik tayo na kinaglain na po ng akong hunahuna, Athena. Kung dili pa lang kumaikog, nindot kayong labayon ang screen sa TV. Maniyakis ka da. Murap yung uhipa ng iyang kamot. Manikamang sa kong paa, prikapa. First time na akong nakakitag salita ng ex. Ma'am Chona? Ay, ma'am! Tiara ang grade 1 ni Gisugo! Ipisi ko. Ay, yes, ma'am. Ay, Lighter. kadiyot, ma'am. Ay, di ara, ma'am, Di ara po ng baso, ma'am. Ame. Yarok malagdiritso. Hipis pa. Ay, ma'am. Ambing baso, ma'am, be. Ma'am, di ana, Ambe. May problema ka, ma'am? Nabalak ako. Nabalak ako sa kong anak. Kagatina? O amay. Kang Athena, kay hangtod tuno pa mabalik. Kuyog ni Bong. Bitaw, ma'am, no? Amay, dugay na ka sa mga kamot ni Bong. Ay, taod-taod na pod, ma'am. Unsay abilidad ni Bong sa mga babae. Ay, hala, no? Si Sir, ma'am. Ay, kung babae na ganihisgutan, ay dili gyud bintahaan si Sir, oy. Magiluyon kaayo na, dili daw. Dali, kaayo ng hikugbaon ng babae si Sir Bong. Amay, Ay, palihog lang, ma'am, ha? Ayaw na pagsulti kang Sir nga, mitugan ko ni mo, ane. ayaw ka balaka.
Daghan kaayo nagipa-eskwela sa Sir Bong nga mga batan-ong babae, ma'am, oy. Unsa? Daghang nalipay ni Sir, oy. Nga nakahuman og nurse. Nay nakahuman og abogada. Unya, nay nakahuman og doktora. Ay imong anak si Athena ay pwede nagastuhan ni Sir Bong. Amay, Sir, sorry. Nalangan ko sa CR. Okay ra. Why problema. Nahulog lagi ang salida, sir. Akong ipilay pagbalik ha. Ako rang ipus. Huwag ka pa man good. Ay, sir. Ay, di na pagkaon. Andam ng tanan, Teryo. Ay, yes, sir. Andam na. Ay, dali na. Ay, kamong duha si Athena. Okay, Athena. Tara. Mga na ta. Oh, sir. Tana? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!